and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Of my love. Unsa to'y nadungog na ko diskarte? Uy, nay, usa ka anong kusasa? Ngano to siya nang? Nahadlok ni mo. Ha? Nahadlok na ko? Nga naman ang, unsa may gikahadlokan ni Milan ako? Tungod sa imong amahan, iyak ka ng likayan. Aw, hinoon, dili mangyud ikay gikahadlok ka ni Milan. Nahadlok siya sa imong amahan nga isog og mangulata. Aw mo ninungdan nga mahadlok to siya nga mopaduol nimo. Wa magyud ko din ini papa ba nga magpaduol sa among mga saop. Si Karen man mo inang hadlok ninyo no. Ha? Ay, wa may labot inis Karen dahisel. Nanagana lang si Milan. Unfair sad para nako nga kahadlokan ni Milan tungod sa inyong nadungog bahin sa akong amahan. Dili ba ya ingon anak ka brutal si Papa? Gawas pa, mulaban masab ko ni Milan kung pasipadaan siya ni Papa. Ay, ikaw nalay mahibang mo sabot ni Milan, Hazel. Kulain sa Milan, uy. Midretso man lang siya saka sa taas. Talawan ba na akong anak, day? Musaka ko na nga. Uy, musaka ka? Unya mong kalitog, tunga din si Papa ni mo. Tuan na lagi si Papa. Pala na, uy. Ako ginsakon si Milan. Ako siyang pasaptun og maayo. Alo, kiadto ginihisir si Milan. Ay, wakit ko makapugong hisil da. Mayo ka kung gibuhat nga. Gibayaan ang dayon ako sa Hazel. Saon good. Mangulata mo sa dang papa. Nalimod kag kulatahon ko. Magubang akong angel face. Ambi mo ka ko eh. Pero Lain na ko sa eh. Milan, uy. Mamiyak man lang kadayon. Ala, nga nung misa ka makadinis amo? Nahiupos man ko nimo. Uy, baginay. Mabuwaso to niya ka sa musaw. Sapat ya, uy. Nganong imo man lang kong gibiyaan? Nahadlaw ko, Hazel. Nahadlokan ako? Why? Kagwapa ni mo niya akong kahadlukan. Lahi rasab no? Tinuod? Dili ka angay kahadlukan, Hazel. Angay ka ganing ludhan. Unya, saburan kag mga manindot kayong kabakaba. Uy, kanindot anak Milan. Hain man api. Nalagi mo, Papa? Milar ka na si Papa. Tuan na siya sa Manila. Busa, wag ka niya angay kahadlukan. O, ingnan tasad ka, Milan. Nga dili ka angay mahadlok ni Papa. Kay ni ako nga mulaban ni mo. Ngano ka? Kuan, nagmahay na ko. Nganong napobre ko. Milan, dili ni mo angay mahayon ang kahimtang nga imong namatan. Bisag ingon lang ini ang inyong kahimtang sa imong nanay. Pero malipayon man mo duha. Pinangga man kayo ka sa imong nanay ilang. Ako mo siyang pinangga. Maugani. Dili mo angay mahayon nga ingon ini ang inyong kahimtang. Tingali, may nagpaabot nimo nga Pero adlok lagi kong taong isog. Kanang mangulata. dili lagi ingon anak nga akong papa. Ingon lagi sa Karen. Kisa may anak sa akong papa? Ako o si Karen? Ikaw lagi. Busa natural lang nga imong labanan sa papa ni mo. Di na ko nimo uy. Ha? Di man day ko nimo tuhuan. Naiubos ba kayo ko nimo? Kay si Karen ray mo tuhuan. Kuan ko nang magatuan bis Karen sa inyo. So hito na gid siya sa batasan sa imong papa. Adto na lang ko. Unya, nasuko ka na ko. Wa. Naiubos lang. Sorry kayo ha, Hazel, pero maayo mo ko nang managana ta. Giingnan ka gani na ako nga labanan ti ka. O sige. Di man ka kamutuon ako.
Ato na lang ko. Ato na ka? Di ko nimo pugngan. Lo, ano may kalit mo kagatawa? Tawa lang ko din mo. Sige kay ingon ato na ka, pero papugong di ka. Di ko nimo pugngan. Di pa lang di ka best friend ay. Di gid ko mupugong. Dali na, Hazel. Manakop ta kaba-kaba. Dali na, Milan. Muna ako nagustuhan ni mo, oy. Nakagusto ka na ko? O nya, manguyab ka na ko. O siya may magkatawan. Katay mo gusto tigod ka niya. Sa dayon na tong anhi aron manako pagkaba-kaba. Kaya kung sabi na yung gisulti, Wala ka kay numdum? ay namdumi gani ko. Kadto kong imong giingon. Nga manguyab ko nimo. Kalain ka no? Ang babae mo ay manguyab sa lalaki? Pwede mo gunang usuhon. Ang babae mo ay manguyab sa lalaki? Na? Alkansing babae, ana. Nga nung alkansi man. Nga nang di man alkansi? Nga mag-abusar mo noon ang lalaki nga mao'y gipanguyapan? Luwi kayo ming mga babae. Kung ako'y panguyaban, malipay gid ang babae nga manguyab na ko. Really? Malipay gyud? O nya, okay ra ka kung akong panguyaban, Milan? Manakop na tagabakaba ay. Tana. Oops. To'y maagi ay. Lain-laing color. Ako undak mo na. Huwag ako ihatag mo. Hala, may bagting ang telepono. Sus, naatol kita nga ako may miso dinis baya asyenta. Nangita mo ko kong mama. Ako baka ning tubagon, no? Bahala na. Ako lagi tubagon ang telepono. Nganong ikaw may nagatubag? Kuan yor, na-timing lang gid nga maoy akong pagsod kay doon ako'y tuyot ni mama. Wala lang tao diya. Si Hazel. Wa pa ko makasakas taas nyor. Si Butoy. Karon palagi ko musod nyor kay doon ako'y tuyot ni mama. Ako lang pangitaon si Butoy nyor. Ayaw na lang. Pero kung mo makita si Butoy, ingna siya nga nanawag ko. Kinsa ganito ka? Si Karen ko nyor, anak sa inyo ko sinira. Okay. Ewa ka ni makitaan si Butoy. Papantaya sa telepono. Aron mo ay makatubag na ko. Yes nyor, ako nang buhaton. Ako pag ginatay minganda. Maayo gali kay wa mangita ni Hazel. Ano kun ini mga butterflies, no? Nanugnan ka? Nindot magud kayo sila colors. Tingalig, mahurot unya ang parehasin ng klase nga butterflies. May nahunahunan ko. O sa man, Milan? Abi na mga nadakpan akong mga kaba-kaba, be. Ako ning buhat tong wall decor. Kamao ka? Gamay. Sige, Milan. Buhati dayon ko. Pila may ato magasto, anak? Gamay raman tingali. Pagpalit lang tagkuan. Kwadro. O ako ning ihatag nimo nga may adorno ng mga kaba-kaba nga imong paborito. Sige dayon, Milan. Kini ipalit ni kwadro, Ako ginindawaton kay wa ko'y kwarta para palit. Ugma, ako ning ihatag nimo. Ikaw ha? Nganom ko nay. Digid ka mo likay. Padayon ka nakiksood na itong Hazel. Buutan mo ko si Hazel nay. Usahay may pagka-demanding siya pero mabawi naman sa dayon sa iyang katawa o sa iyang kaparaygon. Milan, nga ligon sana na imong gibati nga itong Hazel ha? Nanay sad uy. Wa mo kay believe na ko nay. Wag ko gibati ni Hazel nay. Suod lagi magigala. BFF. Babag sa inyong kasuod ang iyang amahan. Di mo sa ko makikita ni Hazel kung niya ang iyang amahan. Basta. Huwag yun itiman ha. Nga dili ka angang mahigugma ni Hazel.
Oh, katawang ka. Kinsa may di mo katawan mo, nay. Ang imong gikadlokan, layo ra gid sa tinuod. Muskwil na ba ko na eh. Gamiton ko nga kong utok, nay. Aron mahawas ta ning pait na tong kahimtang. Ganyan ka din, Ren? Tao-tao dagid mi ka. Naabtan pa bang gani na kung nanawag si Papa nimo? Nangita na ko. Wa man ni noon. Naglagot ba ako nimo? Ha? Naglagot ka nako? Naglagot ko nimo. Tungod kay hilabtanon ka. Nganong imo magkidaot si Papa nga Milan? Naibog kang Milan? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!